terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, upat ka mga tao apil na ang duha ka mga menor de edad na diskubrihang patay sa Villanueva, Misamis Oriental nga pulos na ay pinusilan sa ulo. O mga empleyado sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province, sorpresang gidrag test. Sa detalye sa atong mga balita, nakurat ang mga residente sa Villanueva, Misamis Oriental kagahapon sa buntag dihang mikatag ang balita nga dunay upat ka mga lalaki ang gipangpusil patay. Sumala ni Police Lieutenant Michelle Olaivar ang tigpamaba sa PRO-10 ang mga biktima gipangpusil sa nagkadiang parte sa lawas ug pulos na ay iniguan sa ulo. Nanawagan karon ang pamilya sa mga otoridad nga imbestigahan pag-ayo ang nahitabo ug hatagan og hustisya ang mga biktima. Ani ang report ni Bobby Lagsa. Hustisya ang singgit sa pamilya sa upat ka tao, lakip ng duha ka menor de edad, nagipamusil patay didto sa Villanueva, Misamis Oriental kagahapon sa buntag, Julio Jes. Gimando ni Philippine National Police Region 10 Chief Police Brigadier General Binamen Acorda Jr. ang investigasyon sa kamatayon sa upat nagipatay alas 4 sa kadlawon Julio Jes 2022 dito sa Purok 9, Barangay Imelda, lungsod sa Villanueva, Misamis Oriental. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Michelle Olaivar ang tigpamaba sa Police Regional Office 10 ang mga biktima gipampusil sa magkadaiyang parte silang lawas. Gigaid ang ilang mga kamot gamit ang alambre o gibusalan ang mga baba gamit ang duct tape. So the police with the BPAT sa area, ma'am, went back dito sa area and mauto ang ilang nakita upat sa patay na lawas, ma'am, no, due to gunshot wound sa ilaang mga ulo. Usa ka driver sa motorsiklo ang nagbutyag sa kapulisan nga pauli na sa ilang balay sa Sitio Luking, Barangay Dayawan, lungsod sa Villanueva, sa dihang iya nakita ang usa ka tawo nga nagbuyod sa dalan ug lain tulo pa ang nagtindog. Sa akong pakikinabi kang Police Lieutenant Colonel Olaivar kaganina gisaysay niini nga May nag-report sa Iligan City Police Station, Station 1, na ang ang pamilya, mauna lagi itong upat sa biktima, gi-report nila, ma'am, na missing because dili na nila makontak. And the last contact was between 5:30 to 6 o'clock p.m. of July 9. ang mga biktima na ilan nga sila Noel Bado Jr., taxi driver, taga Iligan City, Joy Simbahon, 38 anyos, taga Inita, Misamis Oriental, ug ang magsuon nga sila Mark Ronen Bilayo Lacoto, 16 anyos, ug ang manghod nga si Meller Bilayo Lacoto, 6 anyos. Sa pinakabagong impormasyon sa kapulisan, gisaysay ni Olaivar nga Naami person ko interest, but ang katong ang details hindi ka nato mahatag sa pagkakaroon kay medyo vital ang iyang although gamay ra to na information ang iyang gihatag, and we are hoping unta na ma-identify gyud tong sakyanan kay na ay nag-ingon na witness dito sa Villanueva na naa sila nakita na sakyanan na nigawas coming from the crime scene area. nakita sa mga investigador nga 5 ka basiyo sa kalibre 45 nga armas ug 3 ka basiyo sa 9mm nga armas sa lugar kung asa diin nahitabo ang krimen. Matod ni Brigadier General Acorda Jr. nga iyan ang gimanduan ng kapulisan nga maghimog makuting investigasyon kabahin sa krimen ug naanay persons of interest ang PNP ug ilang gitan-aw ang anggulo nga robbery o grido o away sa pamilya. Bobby Lagsa, Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe! Sorpresang gipang drug test ang mga empleyado sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province kaganihang buntag. Apil sa gidrug test ang mga barangay kapitan nga gihimo human sa flag raising ceremony. Ani ang report ni Eugene Hinutan.
Surpresang gidrug test sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA ug DOH ang mga opisyal ug empleyado sa lokal nga gobyerno sa Label human sa flag raising ceremony nga natigayon sa Label Municipal Civic Gymnasium kaganihang buntag Hulyo 11, 2022. Mismong si Municipal Mayor Vic Paul Salarda ang unang milinya aron magpa-drug test. Milinya sab ang mga miyembro sa Sangguniang Bayan, mga department heads, mga rank and file employee, casual ug job order sa munisipyo. Kompleto sab ang tanang kapitan sa 13 ka mga barangay sa Label nga aktibong mipilawom sa drug test atol sa surprise drug testing activity. Kini na ay kaduang hugna sa surprise drug test sa Label karong tuiga. Sumala ni Mayor Salarda nga kinahanglan magsugod sa mga opisyal o mga empleyado sa munisipyo ang maayong ehemplo sa katawhan hilabi na sa padayong kampanya batok illegal nga droga. Kahinumduman nga nagpabiling drug-cleared municipality ang munisipyo sa Label matud sa PDEA. Samtang nakaangkon usab kini og 3 consecutive 100% score sa ADAC audit sa entero probinsya sa sarangani gikan 2019, 2020 ug 2021. May tabang og assist sa drug testing activity kaganyang buntag ang mga personahe sa PNP Alabel aron masigurong hapsay ug epektibo ang aktibidad. Lauman nga mogawas ang resulta sa drug test sa umaabot nga mga adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Tulo ka mga probinsya sa Davao Region ang gideklara sa mga sundalo ug sa gobyerno nga luwas na sa impluwensya sa komunistang grupo kon insurgency free. Apan bisan pa man sa gipasiatab nga mga proyekto ni kanhi Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang, wala maapil sa deklarasyon ang probinsya. Unsay plano sa bag-ong milingkod nga gobernador? Ani ang report ni Lorin Michelle Higonia. Malibre gikan sa impluwensya sa mga rebeldeng grupo ug sa kamot sa mga organizations nga gigunitan sa Communist Party of the Philippines. Kini ang hinungdan nga nagpatawag ang bagong gobernador sa Davao Oriental nga si Governor Corazon Malaniaon og security meeting sa tanang grupo nga dunay kalambigitan sa kahusay ug kalinaw sa iyang probinsya. Daghan na ang mga probinsya nga gideklarang insurgency free sa Armed Forces of the Philippines ug Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kun OPAPRO nga insurgency free sama sa probinsya sa Davao del Norte, Davao de Oro ug Davao del Sur. Apan wala na apil ang Davao Oriental. Bisan pa man gipasiatab ni kanhi Governor Nelson Dayang Hirang nga daghan siya og napasurrender ug daghang proyekto ang gihatag sa mga GIDAs kun geographically isolated and disadvantaged areas. Dako ang nakuha sa Davao Oriental nga pondo gikan sa nasyonal nga panggamhanan alang sa LCAC. Apan wala kini resulta sa paglimpyo sa probinsya sa mga kamot sa komunistang grupo. Atol sa meeting, gipasulti ug naminaw si Gobernador Malaniaon sa mga opisyal sa Armed Forces, sa PNP ug sa mga dunay kalambigitan sa security sector. Kay matud niini, importante nga masayod siya unsay nahimong babag sa katuyuan nga himuong insurgency free ang Davao Oriental. Gisaysay ni 701st Brigade Commander Brigadier General Oliver Makiling nga daghan na og naabot ang Davao Oriental sa natad sa peace and order. Gitaho ni Makiling nga nagkahinay na ang puwersa sa mga rebelde kay ilang gipakusgan ang pag-implementar sa localized implementation sa Task Force LCAC kunanding a local communist armed conflict. Sa unang pakigtagbo sa gobernador sa media ni atong Hulyo 3, gisaysay niini nga nahimong garbo sa Davao Oriental ang iyang kampanya kaniadto alang sa kahusay ug kalinaw. It is true that in April 2013, we were really declared as the first province in the whole region and the whole division of the 10th division as development ready because we were the first one to rid this province of insurgents during my incumbency. And I was proud that I was a recipient of the highly prestigious award usually given the the armed forces of the Philippines and the president when I was given an award as the only civilian authority that was able to really yung because of that sa achieve yung relative peace at that time, yung Kaunlaran Award. Matod ni Gobernador Malaniaon, ilang paningkamutan nga madeklarang insurgency free ang probinsya tungod kay sayod siya nga anaa sa iyang kilid ang katawhan nga anda mugakos sa kahusay ug kalinaw. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.
Patay diha ang usa ka miyembro sa Arakan Municipal Police Station human kini nabangga sa usa ka truck samtang naglawig sa National Highway sa nahisgutang lungsod. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dead on the spot ang usa ka pulis sa dihang gibangga niini ang dakong truck sa barangay Nahi, Arakan dinhi sa North Cotabato. Gila sa Arakan PNP ang biktima nga si Police Staff Sergeant Arwin Peroy Espanorio naa sa hingkod ang pangidaron og nadestino sa Arakan Municipal Police Station. Sumala sa otoridad, gibiyahe sa biktima ang National Highway sa Arakan sakay sa iyang motorsiklo paingon unta sa estasyon sa Arakan PNP niadtong Huwebes sa dihang nabangga kini sa lubot sa usa ka truck. Midumbol sa likod sa dakong sakyanan ang biktima, rason nga napasok ang iyang motor sa bumper sa truck hinungdan nga nakabsan kini sa kinabuhi. Mi-surrender usab ang driver sa dakong truck nga si Romel Castor Tabasa, 33 anyos ug kasamtangang anaa sa custodial facility sa Arakan PNP. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Super Health Center sa Libungan, Cotabato Province, tukuro na! O Coordinated Patrol Filindo, malampusong giablihan dito sa nasod Indonesia. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Dili na maglisod ang mga residenteng nagpuyo sa lagyong dapit sa probinsya sa Cotabato nga nanginahanglan og serbisyong medikal kay itukod na ang usa ka Super Health Center sa lungsod sa Libungan nga makaserbisyo sa mga silingang lungsod. Ang proyektong ipunduhan sa Department of Health nga usa ka priority project sa gobernador sa probinsya. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sugdan na ang konstruksyon sa 11.5 million pesos nga Super Health Center sa Libungan, Cotabato. Kaganiha, usa ka groundbreaking ceremony ug capsule laying sa ipatukod nga building ang gipahigayon sa probinsyal nga gobyerno sa Cotabato sa pagpanguna ni Governor Emilio Lalatalinio Mendoza, kuyog sila DOH Regional Director Aristides Concepcion Tan ug Libungan Mayor Angel Rose Cuan.
Upat ka mga lugar sa probinsya sa Cotabato ang makabenepisyo sa Super Health Center nga proyekto sa Department of Health. Gilangkuban kini sa lungsod sa Dibungan, Arakan, Banisilan ug Kidapawan City. Gipasalamatan ni Governor Mendoza ang pamilya ni Carlos Ramirez nga maoy midunar sa luna nga tukuran sa health center. Nagpasalamat sab ang gobernadora sa DOH nga maoy katambayayong sa provincial government aron mahingpit ang programa o proyektong panglawas nga usa sa iyang mga prioridad. Ang Super Health Center, usa sa mga programang gitutukan sa DOH aron masuportahan ug matabangan sa kakulangan sa medikal nga pasilidad ang mga lagyong komunidad sa probinsya. Mas bintaha ang mga pasilidad sa Super Health Center kumpara sa Rural Health Center pero mas ubos sab kini sa poliklinik. Ang proyekto gipunduhan sa DOH. Dungan sa aktibidad, gi-turnover sab sa DOH sa LGU Libungan ang usa ka patient transport vehicle nga nagkantidad og 2 million pesos. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Human sa duha ka tuig nga online classes, andam na karon ang Lyceum Philippines University Davao Campus nga magpahigayon sa ilang hybrid school system alang sa school year 2022-2023. Mismong si LPU President Peter Laurel ang bibisita sa Davao aron sutaon ang mga pasilidad sa eskwelahan ug hatagan og moral support ang mga teaching ug non-teaching personnel sa LPU. Ani ang report. Andam na ang Lyceum Philippines University Davao Campus alang sa pagbukas sa school year 2022-2023. Kini, human personal nga gibisita ni LPU President Peter Laurel ang ilang Davao Campus na tumilabayng simana, kung diin iyang ginspeksyon ng eskwelahan, ang mga fasilidad, ug iyang gimiting ang tanang professors ug mga non-teaching personnel. Sumala ni Laurel. We are going to be ready when we open school. It will be a hybrid model. Ibig sabihin may online at the same time may face-to-face, particularly for laboratory subjects. Yung kailangan i-demonstrate yung skills and competence, as well as certain subjects, especially the professional subjects. So it will be the best of both worlds, both the face-to-face and a online. So magiging hybrid model. Matod ni Laurel, ilang gihatag sa taga Mindanao ang oportunidad sa usa ka dekalidad nga edukasyon tungod kay ang mga dagkong lideres sa nasud nagikan sa Mindanao ug sa Davao City. Give to the island of Mindanao the level of quality of education. Kasi we see that our Vice President is now also a former mayor of Davao. We see na Davao will continue to play an important role all over the Philippines, and we hope to be part of the growth of Mindanao through Davao City. Gisaysay ni Laurel ngang dekalidad nga edukasyon anaan na sa Mindanao ug dinhi sa dakbayan sa Davao sa LPU. Ug kini ang misyon sa LPU nga dili na moadto sa kauluhan ang tagalaing rehiyon nga mga estudyante aron ilang makuha ang kurso nga ilang gidamgo. We're inviting those in the island of Mindanao that we're going to have our graduation on July 22. It's one of our one of the batches that we're very proud to have had, and we want to demonstrate to all people, for the peoples of Mindanao, that right here in the city of Davao we have a very good school. Okay, it's not cheap, but it's not also very expensive, and yet we'll have the quality, the facilities. We invite them to come to see for themselves and see what LPU Davao has to offer the island of Mindanao. Eventually, we would like to put up a Duterte School of Public Administration. If there is a Kennedy School in Harvard, we would like to have our own Duterte School in LPU Davao, because we are from Davao, the school is here. So we would like to demonstrate the excellence, not just of our products, but of our outstanding students, to demonstrate that right here in the city of Davao, many things are possible, many good things are coming. We feel that the economy will be opening up this coming year. I mean, in some way, because of the oil prices, there is a lot of difficulties. The war in Ukraine, the Taiwan issue, all of these things are concerning. But yet we look to the future with optimism,
that despite the difficulties, that positive mindset, that we will be able to make sure that learning still continues during a time of pandemic. And despite difficulties, we are optimistic about the future of Davao City and in fact the entire Philippines. Matud ni Laurel na ilhan ng LPU sa kalidad sa ilang mga kurso ug ilang gipasigarbo ang ilang eskwelahan kay matud niya ang LPU campuses. Lakip na nini ang LPU Davao Campus, usa ka lugar kung diin maabot sa mga estudyante ang edukasyon ug kurso nga sagad didto lang mahatag sa mga universidad ug kolehiyo sa Manila. Kompleto ang pasilidad sa LPU Davao ug kanunay nga ilang gipasigarbo ang ligasiya sa maayong edukasyon alang sa atong mga kabataan. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Giablihan na og balik ang coordinated patrol sa Pilipinas ug Indonesia sa Swiss Bell Hotel, Malyosan, Manado, Indonesia alang karong tuiga. Ang Corpat Filindo, usa ka joint patrol tali sa Indonesian Navy ug Philippine Navy nga nagtinguha nga mabantayan ang maritime borders sa duha ka mga nasod gikan sa illegal crossing, pamirata, smuggling ug ubang criminal activities. Sumala ni Lieutenant General Greg Almerol, ang commander sa Eastern Mindanao Command. Naundang lang aktibidad tungod sa COVID-19. Tinguha sab sa aktibidad nga muligon ang interoperability o kapasidad sa duha ka mga naval forces aron mabantayan ang mga utlanan sa duha ka mga nasod pinagi sa naval exercises sa lain-laing senaryos. Sa kapinduha ka tuig nga naundang ang mga major activities sa founding anniversary sa Malungon, Sarangani Province tungod sa pandemya, mibalik na ang mga kalingawan karon. Usa sa gidugok sa mga tao ang unang longboard downhill competition nga lumba sakay sa skateboard. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nalingaw ang mga residente nga nagtan-aw sa labing unang longboard downhill competition sa soft opening sa ika-53rd founding anniversary sa Malungon, Sarangani Province nga dunay temang Malungon, Our Home Beyond the Hills. 50 ka mga contenders gikan sa lain-laing kategorya ang nagtigi sa kompetisyon. Gilang kuban kini sa mga lalakig babay nga mga skateboard enthusiasts gikan sa lain-laing lugar sa Mindanao. Suot ang ilang mga skateboarding protective gear, misakay sa 8 to 11 pound, 130 cm long skateboard o gipakita sa mga contenders ang ilang kahanas sa pagdula sa skateboard samtang nagpadaos-dos gikan sa taas paingon sa ubos nga bahin sa lugar din gipahigayon ang kompetisyon. Gipakita sab sa mga players ang ilang kaisog sa extreme sports action nga karon nahimong kalingawan sa matag sports enthusiast sa nasud. Makita sa hulagway nga nagka-standby sa lugar ang rescue vehicle sa medical team aron daling makaresponde panahon sa emergency. Ang first ever longboard downhill competition sa poblasyon Malungon, Sarangani Province gitambungan mismo ni Malungon Mayor Attorney Maria Teresa Constantino. Gibutyag sa mayor ug sa event organizer nga abli na karon sa mas nindot ug daghang aktibidad ang lokal nga gobyerno sa Malungon nga tambungan sa pro players gikan sa national level sa sunod nga mga major events sa lungsod. Nalipay ang mga residente dumuduong, hilabi na gyud ang mga misalmot sa kompetisyon nga hinahinay nang mibalik ang mga kalingawan susama niini nga natanggong sa kapinduha ka tuig tungod sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph.
Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo kada ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usabin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!